karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Nakita man nimo, di ba? Ako mag-isin nimo ang mga video, di ba? Oo, nakita na ko. Hala, lipay ka adyo si Daysara. Ay, nga ni ana diri si Piola. Lucy, O nakahuna-huna me, nga ipakasal na lang silang duha buloy. oo sa ipakasal. Ipakasal, God! O nakahuna-huna ka, nga ikaw ang bisman, o ako ang bridesmaid. Oh, bangag sa ilong. Oy, kit adyo, forbida sa nimo. Sugot ka nga ikaw ang bisman, o niya ako ang bridesmaid. Di ko palabot na, bida. Ay, naunsa ka man, oy. Pwede kasultis piolo. Ha? Makiksulti ka? Unta? Ala, dili para gud mahimo, ha? Padayon pa si John nag-atiman ni Daysara, God. Oh, mao ba? Tawag lang kong balik. Bye-bye. Oh, hello. Ang kandakan. Lucy! Lucy! Giop lagi sinampak. Pangkong ng kimtanga. Ipakasal sila sa Piolo og Sara. At tanda ko ang problema. Seryoso, ano ba lang? Kinsa ka itong ikasulti ni mo sa cellphone, ha, Lucy? Ako an, ma'am. Kinaya nga. Kinsa? Ay, si Buloy, ma'am. Buloy. Katong kauban ni Piolo? Oo, ma'am. O si Tuyo? Nangita kang Piolo, ha? Mao ba? Oo, ma'am. Unsa man? Wa pa ba ni mo pangutan si Piolo? Hala, wala pa man, ma'am, oy. Ay, sagdi man lamang. Mahita lang kung kanang timing. Bukid sa akong buot kini Lucy. Gamay tabo ka na. Nasayod ka ba? Pero, tungod og alang kang Daysara naman ang good ma'am ko. Hinungdan nga iwakli na ako ang akong garbol, Lucy. Nakita mo ko na ako, ma'am, na medyo dasig si Daysara nga naa si Dong Piolo. Aha. Tinuod ka na. Nakita pag ako nga bisag ni daot na si Ja, pero dasig ang iyang dagway do. Dili pareha sa nangaging mga adlaw nga kanunay lang masulubon ang dagway ni Daysara. Ma? Hala, ikaw mihila. Lucy. Uy, hala, anong nibako ka man, ma? Gibati ko ang tumakaluoy sa kahimtang sa akong anak, Lucy. Ma'am, nga naman ko di ay, unsa may tinud-anay nga kahimtang sa sakit ni Daysara, God? Seryoso na yung iyang sakit? Diya ka una, Lucy. Ma'am, wala pa ko na mo natubag, ma'am. Ma'am? La? Dili man mo tubay si Ma'am Imelda. Dili mo tubag sa kung pangutana kung unsa gayoy tinud-anay nga kahimtang ni Daysara, do. Nagahilak si Ja. Hala no? Unsa man gyud ay sakit ni Daysara? Chipar. Imelda, Schedule karon nga ipakemo na to si Sarah. mau ba? Na problema ako. Ngano? Mangutana gyud tingali si Sarah kung nga nag-ipakemo ta siya. Dili na kapugna na anak. Imelda, Unsaon na to siya sa pag-am-am, Chipar. Imelda, maning kamot na tanga. Dili siya may baw. Kanunay ka nang naghasol ka na ako, Chipar. Angay siya mahipaw. O kita ang musulti. Pero dili po di kalimot ang dakong kabalaka. Kung unsa iyang buhaton. Nga dili siya mahugno
Dili siya makahuna og dautan sa iyang kaugalingon. Dili lalim nga may baw siya nga stage 4 na siya, Imelda. Sa paglitok mo pa lang ni anak. Ingon og sa gihiwa-hiwa ang ako kasing-kasing. Tinuod ka na, Imelda. Bisag sa dam ko lang. Di ko makatuog. Gumaw ka na yung maangkon nga sakit sa atong anak. Brain tumor. O stage 4 na. Unsa ka to? Murag dunay natagak. Iring. Si Sarah. May unong siya. Gikan sa restroom. Mihinik lingkod. Doon ko siya. Sarah? Sarah, naunsa ka? Bidok ko siya. Huwag magtingo. Sarah? Sarah? Nanaw ka? Piolo, Bilog ko ang iyong mga luha. Nga naman. Babya ka, di ko gusto makakita ni mong muhila ka. Nga naman ka. Sultihi ko. Nga no ka. wali kaso. Huwag kaso pero nagkila ka. Buang-buang na yung mata na ko. Dali kayong bulong. Dalibe. Barog-barog. Diri lang sa ako. Alsahon di ka. Ayaw, uy. Bugat ko. Gaan ra kay ka para nako. Maikog ko. Makalakaw man ko. Ayaw ka pala ka. Dili pa ko ron mamatay. Oh, Sarah. Ligon pa ko. Masiguro ka. Dali ka mo to, oh. Okay, tanawa ko. Barog ko, ha? Gi. Oops. Oh, paginay. Malokso-lokso ko, ha? Oh? Oo. Okay. Igo na. Gusto na. Oh, diba? Ligon pa ko. Good. Very good. Ligon pa ka. Okay. Dali. O, palagi ka nila ka. Dili ka mo chuti ron. Malakaw niya ako. Manawalan ko sa akong boss karon. Basin kasukan ka. Away kaso, namamang ko'y leave. Nahasal ka hinoon. Tungod na ako. Ayaw ka na ko na. Uy, hala. Waki ilis. Waki kaliko. Bitaw, manay nga, nangin ko nimo. Huli na ako, okay? Sige, Piolo. My king. Thank you. So, okay na ka nga muli ko, my queen? Okay, ra yun. Way problema. Basta ang importante, nga nakapangayon akong sorry nimo. Sarah. Magdali na ko. Sige, serisa ka karon. Manawag lang ko niya. Wala pa kong kayo. Huwag ko magkauli. Kung siya kayo ang gibati karon. Yala! Oy da! Asa naman ka? Uli na ko, Lucy. Kanang Piolo? Serious ko. Kanang mangutahan ako, ha? Unsa man ang tanan? Mahal pa cute ni mo si Daysara? Oh. Okay, yes, mahal ako siya. Andam ka mga asawa ni Ja. Ha? Pakaslan ni mo si Ja? Ha? Pakaslan ni mo si Daysara, ha? Piolo? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!